Hello guys, maayong gabi. Bago ta magsugod sa atong part 1 mga guys sa atong video, mahitungod kini sa atong mga kaigsunan o atong mga kaliwat sa bukid. O kining video mga guys, mao ni kinabuhing probinsyano, kinabuhi sa among bukid. Mao ni ilahang mga trabaho dito mga guys, adlaw-adlaw. O sa karon kay medyo init ang kapanahonan dito sa ilaha mo nga ang ilahang trabaho manguha lang og kining gitawag natog lamaw, kanang gitawag natog karlang sa lasang. O kanang tanan mga guys, daghang pwedeng buhaton ana. Og atong sugdan mga guys ang video, manghinaot ko nga inyo kung kuyugan o inyo ming kuyugan sa among content na i-upload pa karong adlaw. Yan siya guys, ang pag-agi guys. Isod ka ang agianan guys, mo among paagi nga mo baka konso bis abit sa ini gamay siya kini guys nga cool kanang ginatawag na sampaw na sa amo may amo agian panguhag na ang kanang pagkaon sa baboy among dinhing baboy. Nala siya kasimple guys. Nagataw ang nasikip ka na ari guys. Dua ali. At dito sa ubos nito. O mao lang na siya mga guys. Inyong nakita mga guys, bali part 1 pa na nga atong video. Natay gi-upload gahapon pero kuanto siya lahi to siya nga episode o lahi nga video pero parehas ra pero lahi siya nga pagka video. Kana mga guys, kanang video nato kuan na siya kining gitawag nato part 1 na siya sa kabahin pod sa ilahang panginabuhi o kana kabahin sa ilahang panginabuhi dito sa kabukiran. Kanang ilang gipang panguha mga guys, dagang kabalo diri sa ato kung unsay purpose na, unsay gamitan. Ang kana mga guys, ang unod ana makaon na sa tawo ug mao kun nay gisagol sa kining gitawag natong gulay, maglatak karne, mao na siya ang ginasagol. Ang unod ana unya mao ang punuan na mao kun nay ginapakaon sa mga Bisayang baboy sa mga. O dagang salamat mga guys, paki-follow and like and share sa atong video para layo og maabot ang atong video. Manghinaot ko mga guys sa inyong pag-share. O dagang salamat.